sa kabag-ong awit sa pagdaig, diya sa katilingban sa mga nagtuo kaniya. Papalipaya ang Israel, diya sa iyang magbubuhat. Pasadiya ang mga anak sa Siyon, diya sa ilang hari. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Padayga sila sa iyang ngalan, diha sa sayaw sa pangiling. Paawita sila ug pagdaig ngadto kaniya, dinuyugan sa piyang-piyang ug alpa. Kay ang Ginoo nay gugma sa iyang lungsod, ug gidayanan niya ang mapaubsanon ug kadaugan. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Pasadiya ang nagtuo kaniya, diha sa himaya. Paawita sila tungod sa kalipay, diha sa ilang mga higdaanan. Ang tag-as nga mga pagdaig sa Dios, mana sa ilang mga tutunlan. Mao kini ang himaya sa tanan nga nagatuo kaniya. Alleluia. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. From the latest gadgets to the trendiest fashion, from fresh groceries to your favorite skincare, from food coupons to your baby essentials,